OFW, nakabalo ko pero dili na kinahanglan ikalat nimo sa social media. Sige raman atong hinambog nga ako miingon ani nga nakapahimo ko balay o pambot ipabiyahe na pag uli nako unsa man na pabilib sa kaugalingon pwede na kamulingkod sa House of Representatives. Adto na lang dito pagtrabaho kay hilig man kamo adto wala paud gani gihatian gol sa imong pahak ug naa kay plano paghilom ara ayaw ipa hibalo sa katawhan kadaghanan kay lain paminawon ayaw pabilib imong kaugalingon hulata ang mga tawo ra jud mismo ang mobilib nimo sige ka pabilib